Good morning sa ato ang mga suking tigtanaw sa atong video. Good morning po sa ato ang kapwa nga kabaro sa PNP, labi na sa Kulambugan Municipal Police Station, spearheaded by Police Major Kadapipi Dansal, sa Lanao del Norte Police Provincial Office, spearheaded by Police Colonel Isaias Macornay. Pugiti ko magpaila. Ako di ay si Police Staff Sergeant Brian Chua de Hili, Chief Investigator at the same time Operative of Kulambugan Municipal Police Station at your service, sige. Karong adlaw, maghisgota o usa ka topic o issue nga common nga kapanghitabo sa itong katilingban karon. Dun sana nga topic, ako nang isaysay trotaw. But before ana, basi natingala ang kadaghanan no, nga nganong sigita o sibya, nganong tang sigisgot o balaod. Basi nang utana mo na sa inyong kagulingon nga abogado bata o dili. Ako nag-angkon ko nga dili ko abogado, pero makahisgot po tag ingani nga mga issues and topic and makahatampo po ta o gamay impormasyon. It's because kanimang mga butanga ato ni natunan dito sa atong kolehiyo pata. Kaya naaman sad mi subject sa among criminology course nga Law 1 o Law 2. And it depends upon you kung imong ipadayon o pagkatun no, maong nakatunan nimo sa una. And being an investigator, importante nga padayon ka punta magkatun sa pamalaod para kung in kaso na ay mga kung complainants maabot sa atuang istasyon, dayon na sila gireklamo nga usa ka tawo, we can immediately define the crime nga gikumit sa usa ka tawo nga iyang gireklamo. So it is very important nga padayon nato pagatunan ang maong balaod, especially sa atong kapwa mga police no, in the field. I suggest and I remind that ato gyapong padayon nga pagatunan ang balaod, mauklab gyapon ta og libro pertaining to laws para while perform ta sa atong duty, in the case maybe natay masaksihan nga usa ka aktibidad o buhat sa usa ka tawo, ma-define nato dayon kung naa ba siya gigumit ng offense or crime or maka-immediately take effect ta arrest over that person. I would like to invite everybody dai put nga to subscribe sa akong channel kung ganahan mo ingani nga klase nga video wherein maka-ungog mo og mga ginagmay nga impormasyon kung makatun mo sa ginagmay nga impormasyon nga ato mahatag ninyo. Kung ayaw na lang po kalimot pag click sa notification bell para kamo ma-notify or ma-update mo sa atong mga bago nga uploads. Karong adlaw, hisguta ko sa ka-issue nga topic na ingon na ulo nina na common kapanghitabo sa ato ang katilingban. So, kana nga topic is all about online libel or cyber bullying. Naka-experience na ba mo nga during in the heat of argument, especially Facebook, Twitter and Instagram, na amoy kalalis no, especially on a certain post then nagkomentaryohay na mo dito sa comment box, dili ninyo malayan, di inyo mabantayan nga nakabuhat na dayka o usa ka krimen nga gidefine sa atoang online libel cyber law. Dili nato mabantayan nga nakabuli na dayka og tawo. So unsa man ang kwan libel? Ang libel is fine na sa ato ang Article 353 hantod sa 355 sa ato ang Revised Penal Code. Pag akusar sa usa ka tawo nga walay sakto nga pasihan, pag akusar sa tawo nga maka-discredit and maka-prejudice or harm sa iyang reputation. Kung kana imong gibuhat or by way of social media like Twitter, Instagram, and Facebook, o nag-post ka o usa ka impormasyon nga maling impormasyon nga wala pa mapamatud-i, imong gi-post ang imong gi-publish through social media, ikaw ingon ang balaod, posible ka ma katubang og kaso nga Republic Act 10175 no, the cybercrime law. Kung imo ning malapas ang maong balaod na online libel, ikaw kung mapamutudan sa korte nga ikaw galapas, ikaw posible no, posible yung ka mapriso sa di mo ubos o 4 years multa no, maka fine o 40,000 hantod sa
sa kamiliin. Ingon ang ato ang Supreme Court, especially sa jurisprudence na atong nabasa. Ingon ang Supreme Court nga ngod sa advance sa technology, katong makita nimo nga post nga malicious post nga pag-akusar og tawo nga walay saktong adjudication, whether in criminal and administrative, og mag-like and share lang ka or unsa imong reaction dito, libre ka, no? Ingon natong Supreme Court ana. But if ever mag-comment ka, ni sabay ka or ni sakay ka sa accusation, ikaw appeal na pud, mahimo na po kang pwede apilon sa maong kaso sa online libel or online bullying. Sample, kung nag-post nga wadan ka o manok, niya ikaw nakita ka sa post imong silingan nga nawadan siya manok, ni comment ka dito, ah, si Juan Tampulano ang gakawat anak, kay kawatan dyan na kayo. Ang gapos, wala siya gi-post malicious, igula siya nag-post o impormasyon nga na nawadan siya, but imuhang comment is nag-akusar ka sa katawo nga wala pa'y proper adjudication sa atong korte nga siya bagyoin nangawat. So pwede ka katong ga-comment, pwede ka pag-apailan o kaso under our Republic Act 10175. So laktod pag-istorya kung naay post, ilabi na kung malicious post na daan, ang post nag-akusar na usa ka tawo daan nga walay proper pang adjudication sa ato ang korte, referring to criminal case or siyang office nga gitrabuan, referring to administrative case, ikaw nga friend ato ang gapos, ni comment po ka dito, ni sakay po ka, ni ingon po ka nga maulagi ka na siya kay kuan, way klaro po ka na siya kay kawatan yun na siya, ka na siya scammer yun na siya, kung punto legal o basihan na to ang balaod, posible ka mareklamo sa usa ka online libel. Unsa may mabuhaton kung gipost ka dayon, feeling nimo na discredit, na dishonor ang imuhang reputation, na harm or na prejudice imong reputation. Kung makita kag post nga ging anak ka, imong buhaton lang is imo tong screenshot katong certain post and katong mga comments tanan, screenshot to nimo and appeal na pud ang screenshot sa Facebook account or identity sa tawo nga ga-post. And then pwede ka mo adto sa opisina, investigation section, para atong matan-aw, no, i-refer nimo namo kung para kami makahatag mi og assessment kung naa ba gyoy online bullying nitabo sa among pagtan-aw, or kung dili ka mahustos amo ang office, dili ka masatisfy sa among assessment, pwede ka mo ditso sa prosecutor's office sa piskalya na to para makahatag sila pod o assessment kinahanglan ba gyud na imo ning i-file nga kaso nga online libel. After, kung example ang kami mga investigator makatan-aw mi, maka-assess mi nga naagyo gilapas ang gapos, no, naay gilapas nga balaod sa cybercrime, and of course also our fiscal makaingon sila nga naagyo siya basihan nga pailan nimo kaso. So atong buhaton na is katong cellphone nga naka-screenshot sa mga post, ato tong i-submit as evidence. I-submit na to for the conduct of digital forensic. So ang buhaton na mo, investigator, is papirmahon mo na mo o consent. Form A-15 sa cybercrime unit na to. Nag-consent mo na mo nga inyong cellphone, i-submit na mo dito sa cybercrime office para makandakan o digital forensic, no? For, kung saman, authenticity. Yung mga screenshots is i-authenticate to na to. Whether kato siya nga person nagapos is mo gitong tawhana. O kato mga screenshot nga imong screenshot, determine na to kung dili ba siya tainted or altered nga screenshot. Pagawas sa resulta sa cybercrime, ma-authenticate na siya. That is the time na ato na ma-file ang kaso, himo na lang ta o complaint affidavit sa maong complainant. Kinahanglan careful ta sa ato mga post. Kinahanglan responsible ta sa ato mga post. Akong advice is, kung natay reklamo sa usa ka tawo, especially kung natay mga accusation sa usa ka tawo, atong ipaagi o legal na proseso.
kung ipaabot sa inyo ang online libel, dili na na siya need yun moagi pa o barangay. Online libel, pwede din ka imo lang nang i-complain sa office na mo, sa investigation section, para ma-authenticate na to daan ang maong screenshots. Sugdan na nato ang formal complaint nga atong i-refer dito sa piskalya na to. Sometimes dili gyud mapugan ang atong mga grievances and mga pagbati, you know, over a certain person, over a certain issue. But I advise nga dapat responsible ta sa atong mga lihok, labi na sa ato ang posting sa ato ang Facebook accounts. Dili tama makabaton o kaso in violation sa Republic 10175 or the cybercrime law. Kung na-i-post nga malicious post, then ikaw ni sabay pug ka, ni comment pug ka dito, so ikaw pwede pug ka pag-afilean. Usa sa akong ika-advise is kung naatay certain issues, grievances and concern nga atong ipadayag through social media, nga paminaw nato nga maka-apekto sa reputasyon sa usa tawo, maka-discredit, maka-dishonor sa iyang pagkatao, sa iyang maka-prejudice o maka-harm sa iyang reputation, much better na kung imong purpose is for the benefit of public information, Paul Kanatawana is scammer sa imong mga akusasyon niya, or kanang tawhana is acting negligence over is trabaho, ang inyong buhaton is ayaw mo paggamit o inyong mismong account. Para safety, magamit mo o dummy account or maghimo mo og lain account para dito mo to'y gamitin yung pag-post. Para as the case may be, lisod mo ma-identify kung kinsa mo nga ga-post. Isang pagkatong tawhana nga nakabasa, kabalo siya nga ang ga-post yung iskato, so lisod ka i-prosecute akusahan nga ikaw. It's because dili man, no, dili man mao ang identity pag during sa conduct o digital examination. So, dili na kayo nakutas-on, importante nga ato lang mapaabot sa inyo hang kinahanglan responsible ta sa atong mga post. So naatay mga grievances, naatay mga issues and concerns. So dili na to ipagi og social media posting kay basin unya kita mo'y mabalihan. Kung natin mga problems, issues, and concern over a person, we should go to due process. No? If need nga ibagi barangay, bagi barangay, then barangay to our office, and formal complaint. Gusto gin mo masatisfy inyong complaint, refer sa inyo sa inyo sa piskalya, aron matagaan mo sakto nga steps in filing a formal complaint. Before I end, mag-greet ko o maayong adlaw again sa Kulambugan Municipal Police Station o sa Lanao del Norte PPO, sa akong pamilya, dahili sa papa nga side, tsuwa sa mama nga side, peris o salutan sa akong asawa nga side, o sa akong batch sa pagkapulis, talahib, batch 2010-02. Aghan kayong salamat, Staff Sergeant Dahili, always at your service anytime. Thank you.